ang mga pirtahan amat-amat na muabri na kung ikaw lang dili jud muabri. Adunay mga pag-ayos sa mga masakit, kabisin gani dili pa nimo imnan og bulong, maayo ka kay ang Dios mao'y mag-ayo nimo. Amen? Makaangkon ikaw og kagawasan sa mga butang nga murag gabira nimo nga dili na unta ka pero wa kay mahimo sa imong kaluyahon. Pero kung ang Ginoo na imong plastar, no? Matinga ka nga pag-uhon niya ang imong kinabuhi o makalupad ka sa gusto nimo adtuan sa imong kinabuhi. Kakason sa Ginoo ang mga babag, no? Basta motikang lang ka. A step of faith. Makalupad ka og daghan pa unya tag mahimo diri sa simbahan paagi nimo. Animo nga namati ron sa tanan nga maabtan ini nga wali, iplastar na sa Ginoo ang mga lugar nga imong adtuan nga wala pa nimo maadtuan. Kinahanglan lang usa mo enroll ka ani nga kurso. Kinahanglan sa mulakat ka ani mo training ka. Kay ba kanida nga training mo ay dalon sa Ginoo. Na makaadto kag abroad, masyak ka kana day nga training mao din ay gamiton sa Ginoo. Amen? Kung training kog political science, training kog law, nya magamit din ako diri ang political science ug law. So, ato kay ba sa panawagan sa Ginoo? Padayon lang sa pag-eskwela. Dili mo undang. No, kung dili ka pasar, dili maglain. Padayon lang. No, kay naapay direksyon ang Ginoo. Tingali atubang ikaw karon og suba nga tabukunon. Sama na nga tabukunon nimo. Murag wala gyapon natabo. Ang pangutana, muundang ka ba o mubalik sa imong naangdan? Pagtilaw ra na igsuon. Grabe no? Kinahanglan lang nimo bas-on imong tiil sa tubig. Kay kana nga suba kung imong matabok, diretso na sa yutang saad, sa imong handom sa kinabuhi. Mao na nga ayaw jud og undang. Padayon sa paglakaw. Amen?